Formal nang gilusad ang ASEAN Tourism Sectoral Plan 2026 to 2028 atol sa gipahigayong ASEAN Tourism Conference. Diin 5 ka mga focus area ang gihatagan og prioridad. Kunun sa kini, ani ang live report ni Alan Domingo. Alan? Nahanay na sa mga foreign ministers ang ASEAN Tourism Sectoral Plan 2026-2028. Sa panagtigom sa mga ministro sa ASEAN, gituki nila mga isyu nga giatubang sa sektor sa turismo sa rehiyon diin gilatid ang 5 ka mga nagunang aspeto nga hatagan og pagtagad sa mosunod nga 2 ka tuig. 5 ka mga focus areas ang gitutukan atol sa ASEAN Conference Meeting diin duha niini ang resilient og digital tourism. Lakip usab ang empowerment sa tourism workforce o pagpalig-on sa katakos sa mga mamumuo. Hapsay og sayon nga pagbiyahe, sustainable tourism o pagduma sa kinayahan o kultura. Tourism is not only recovering, we are seeing that in ASEAN is once again re-emerging as a key pillar for ASEAN's economic resilience as well as people-to-people connectivity. Yatagan o gibagaton sa mga leader ang importansya sa mas lawom nga kolaborasyon tali sa mga nasod nga sakop sa ASEAN aron masiguro ang hiniusang kalambuan sa rehiyon. Sa maong tigom, gipaambit ni Tourism Secretary Cristina Frasco ang kasinatian sa Pilipinas sa pag-atubang sa mga hagit. Ilabi na ang nangaging mga kalamidad sama sa linog ug mga bagyo sa niaging tuig. Gisgutan niya ang mga estratehikong lakang nga gihimo sa nasod aron daling makabangon ug magpadayon ang kadasig sa turismo taliwa sa mga pagsuway. Our shared commitment to tourism that creates opportunity, sustains livelihoods, and delivers lasting value for our peoples across ASEAN. As we look ahead, may we continue to work together with shared purpose so that ASEAN tourism remains a source of prosperity and tangible benefit for our communities. Sa laing mga palisiyan usab ang hanayon sa mga ASEAN foreign ministers sa nagbadayang ASEAN Conference ugmang adlaw. Daghang salamat, Alan Domingo.